Okay, magsugod na tagluto. Alas 2 na sa hapon. Ni brown na si ahos. Unahon na to is pork galing. This is it. Padahil lang gihapon ta. Bisaguan ay klaro na to ang Facebook reel. Okay. Ahumot sa ahos eh. Okay. Ito siyang asinan daan. Punta na itong dahon sa wala gini siya kuan. Daily. Pag niya siya flashlight. Okay, back. Okay, continue ta. Ito siyang gikunan heavy spices para patay ang langsa sa isda. Paminta, dininurog na paminta. Dahil ako naman isa, off ko muna. And duk-duk sa ako sa paminta sis. Dinurog man. Bay leaf o kuan. Espada. Okay. Let it simmer. Kaya mura di na siya magtibugol-tibugol. Ito na mga okay no. Para di magtibugol ang karne. With a twist ni siya. Carrots, sagulan na to ni siya o repolyo o kalabasa. Okay. Simmer muna. Simmer muna. Usok ang kayo. Very good. Let's simmer no. Para maano siya. Luto-luto ang karne. I'll be back. I'll be back and I'll be back. My goodness, original ang sound. Kahit yabag, okay ra papamita. My way. Ganyan talaga. Original nga eh. Original na tagugtog. Tingog sa plato, kaldero. Tingog na sa plato, kaldero. Okay. Simmer muna. Okay, continuation. Nigisagulan na to siya. Og kalabasa. Sagulan na to og carrots. Tapos, nawigi kami nga repolyo. At wala sang lutoon ang gahi-gahi nga gulay, no? Okay na. Kumpleto ng timpla. Nor cube seasoning and nor liquid seasoning and nor cube pork cubes. Okay, pork mani. Ginisa. Paminta. Salt, pepper, sugar. Complete na. What else ang kulang? Ang kulang is kini na lang, lutoon na lang siya og tilawan og sakro ba ang timpla. Okay, this is again 30 ang serve na to ani. Papamita maluoy ko. Ayaw kay palabig steak to papa kay kini nga mo pangwarta lang. Na makatabang kami mga plain housewife. Ilabi na nako ay am a single mother. I am trying to work hard sa FB Reels. Sana additional kita so sa kamama nga nagpa-eskwela og upat ka buok anak. Help me. Dong, akong hinalay dong. Ito dito sa langsa. Okay, Sir Rain is coming to town. Oh, Sir Rain is coming to town. Oh, dito pala bigluto today because rain keeps falling on my head. Akong hinalay. Very good. Oh my goodness. The rain is visiting us. It's good. It's good. Ato siyang tabunan to simmer the gulay. The gulay is dali na siya and we are going to add ni usa ka kilong repolyo.
sus, kalami sa gulay. This is my favorite. Ang repolyo mo akong favorite actually. No? Kay gulay. It's really gulay. And I am fan of gulay. So, dali na din siya. The meat is done. Yan ang kulang. Kusog-kusog ito itong tingog, friends. Kusog kayong uwan, friends. Mag-display ni sa gawas. Hindi lang pa. Okay na oras sa papamit ha. Basta, Lord God. By 5 o'clock, hinanan mo, stop. It's an order. Peace, peace, Lord God, peace. Okay. So, kung ano niluto-lutoon na ni. We have to stop. Okay. Simmer muna. Okay, okay. Atong ginaling. Ilunda na nato, oh. Sigog yaw-yawa, man di ay ma. On ako ang camera. Okay, this is it. Sikog yaw-yaw. Sorry kaayo. Dali na ako inawa. Di ma-on ang camera. Sorry na. Mauna ni. Payon ko na lang ni. Makita ninyo. Yung sa ilaw niya ni. Katong ginaling. Ato na siya yan on aron. Ang mga customer nato, akong mga anak, favorite nilang pork ginaling. Nagyod ang gulay. Ang ligometry. Lami dito ano ang gulay. Sagol sa ginali. Take note. Kitang mga parents, mangita, kita diskarte no. Atong mga anak, kaon di gulay. Isayop ko na sa usa ka gilikanan, sa usa ka inahan. Ang iyang anak di ko kaugulay. Tinuod ba ya? Tinaarabe din na sa pagdisiplina sa usa ka mama. Nga anak, muit ka gulay. Iyawahin na niya ang tanan, lisod na. Okay. Mura pa. Ingon na ni, dagana na ni, mura dagwaya ni. Akong ginaling, lots of vegetable. Pilang serve, ani? 30 lang. 30 lang, no? Okay na? Okay ra ba? Okay ra ba? Tag 30 ang serving. This is pure unod ang ginaling nato. Pure unod. Makita ni mong texture niya. Puro ginunod. Way tambok. Hindi mo kumupalit unay tambok. Ito yung tambok. Bigli. Oh my goodness. Okay. This is it. So, laon na rin siya. Ginaling is out already. Madali rin kayong live sa repolyo, no? Wait sa. Okay, okay. Hindi ba mo rin? Ano ka ayo? Okay. Duha ka hapin. Di ka pwedeng walay hapin. Oh, 1 hapin. Asa usa ka hapin? Ngita, dara. Okay. Paklay ko isunod. Daoy. Uuwan magkusog. Uy, basin og. Okay. Hinay ra. Okay. Dito ibutang sa lamisa ayaw sa kuan. Grabe. Dili lagi sa kapa.